ang kalibutan. Giingon sa usa ka komentarista, immediately. Ang description gitawag na sa apocalyptic description. Ang description sa ebanghelista si San Marcos sa katapusan sa kalibutan nga ngilngig kayo. Ang adlaw mapanggan sa kahayag. Lalima ka mapawang ang kahayag. Unsa may mahitabo be? Lipay kayo mga estudyante. Ano man? Why klase? Pero ang mga estudyante nga ang best subject nila, resist. Lagot kayo. Kaya wala sila ibawon. Usa ka nakabagi sa unsa pag-describe sa kalipay. O kaguol nga mo abot sa kalibutan. Lalimang ang adlaw panggan sa kahayag. Ang buwan, ang bituon, mga tagak, ang mga planeta, tipas. Pero asa sila punta? Kanya, pagpawang sa kahayag, mubanos ang pag-abot sa anak sa tao. Pero ba pag-abot ni MacArthur, nga, sa pa siya mo abot, istorya pa, wala mga hapon, nanangga na ganito sa bukid. Ang mga Pilipino nga dito sa bukid, lungsong na, sugat na ni MacArthur. Jubilant, malipayon kayo. Ang mga anghel, naakuyog sa Ginoo. Tingali ang adlaw, balik naghayag. Lipay na mga estudyante, kay ilang baon balik na. Kay magklase naman. Mauna, nga ang mga anghel, four corners, gather sa mga tao nga ni uyon o ni tuo sa Ginoo. Tapukon silang tanan. Lipay kayo ang katawhan. Mao kanay mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang mga maayo, malipayon kayo. Ang mga dautan, guol kayo. Kay ang katong ni supak sa Ginoo, dili sila maka-enjoy. Dili sila maka-paymos sa kanindot sa kinabuhi. Nga ma-enjoy sa mga nituo sa Ginoo. Mao kana siya nga ang mga nituo sa Ginoo mo kanay panahon sa pagdawat sa ilang reward. Sa mga wa mo tuo sa Ginoo, mao kanang giingon nila nga panahon sa panudya. Nga sila nga ni enjoy sa dautan nga kinabuhi. Paningla na sila. Dili sila makahimo sa pag happy-happy kay sugpak man sila sa Ginoo. Mao kana ang mahitabo nga ang mga false messiahs, false prophets,
mailhan kay ang ilang gisulti will not come true. Dili mahimong tinuod. Lahi sa atong Ginoo ang tinuod nga Mesiyas nga ang iyang gisulti mga tinuod fulfilled nga natuman ang iyang gisulti why usa nga wala matuman. Certainly, His words will come true. O ang iyang mga words, assured kita, tungod sa naay authority, assurance nga naghatag og paglaom. Mao kana in the end ingon ana ang mga maayo tapukon sa mga anghel anha sa Ginoo o ilang matagamtam ang malipayon nga kinabuhi. Usa ka komentarista ni ingon siya, karon hibalutan daghang kay mga gadgets. Enjoy kita sa mga gadgets. Sa social media. Ini katapusan sa kalibutan. Wala ng mga gadgets. Apan pulihan sa labing nindot kaayo. Mao ang pagka-ana-ana sa Ginoo. Unya, ang ato ang padayon kita o kantong naminaw sa iyang mga gitudlo kanato sa Ginoo. Kita nga ani karon dinhi nag-expect ni anang katapusang adlaw nga ang Ginoo mismo siya mo ay nag-prophesy, siya mo ay nag-predict na sigurado gayud nga moabot ang mga signs sa iyaha nga pagbalik. Moabot ka na mga signs nga iyaha nga gisulti ka na to. Mao nga dili kita ngayon nga mahadlok sa katapusan sa kalibutan. Ang mahadlok ang mga dautan, ang mga maayo dili. Kay sa ilaha nga pagdangop sa Ginoo sila makabaton ni anang mga pulong sa Ginoo nga nagdala og authority nga nag-assure kanila, nag-assure kanato na ining dako kaayo nga ganti diin mao kanay atong gilauman sukad pa niadto sa tanang katawhan sa paghimo sa Ginoo sa kalibutan. Mao nga it is a fulfillment of this hope, ang assurance, kalipay, nga walay katapusan, nga moabot sa mga nidapig sa Ginoo. Ang kalipay nga walay katapusan. Mao kana ang atong hinumduman. Ang ato alang nga careful kita sa mga false messiahs, false prophets. Kay mao ni sila ang magdala og lawgaw. Niining gi-predict sa Ginoo nga mo abot. Sa moa nga dapit sa suldunon gamay.
dunay dakong balita nga ang kalibutan mo tapos. Mao nga nag-ingon sila, ang tanan ninyong properties ihatag kanamo kay way kapuslanan ang inyong mga properties. Mao kana ang dakong ilad sa mga false prophets, sa mga mini nga mga propeta. Ilang pangayoon ang tanan nga mga butang nga mga material nga naangkon sa mga tao adto na kanila. Mao kanang mga butanga nga dili ma-reconcile sa atong relihiyon sa Ginoo. Usa ka na sa mga symbols sa mga mini nga mga propeta, mini nga Mesiyas. Busa, mao kanay atua nga bantayan nga in the end we side Christ, God, and we will be happy, triumphant, welcoming the return of the Messiah. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.